Ayaw kayo naka-uniform mo, no? Yatay man ni Sir Roy. Ganong gipa uniform mo ni Mandula tag basketball sir. Ay, basin ko'y. Apil tagdabra. Dabra apay nalitok. Wa magay ta kadulag Interporo. Ay sabi, na po itong panuhak kasi uli, no? Ay, di naman nakatingatan, sir. Kabulo na ka, sir. Asa to siya ron. Namakal na po to. Oy, sir. I'm sorry, I'm late. Padaw ko na. Okay, maayo, kinaka. Ay, siyempre, sir. Ana, magiging aturan. Ano? Tama, magiging tagbanday ka ni. Ibukat pang banday ko ni Mao. Pang-ano? Ikaw, Boy Scout mo na taron. Tanawa ra, oh. Sus, pagkalami, badyak ka ng liog ni mo, oy. Usay Boy Scout? Ano mag-Boy Scout mo daw ta? Bullshit, mangguro ka? Aw, magkot sa manita ron, sir. Naka-uniform, magod mo. Unya, pag Boy Scout na nga uniform. Bakar gini si ulid bo pang basketball magudilin. Sir, lahat pa yato, sir. Walay ka naka-uniform meron, sir. Pastilan kabalo kang ulan-ulan, basa akong uniform. Basa mo kaya akong brief, wa ko'y brief ron. Bitay-bitay si Juan niya ron. Ay, si Atong Toto, nagkanaan bang Pagilam. Ban mo sa kuwaron kay mag-practicum ta. Saan mo ng praktikum, sir? Praktikum siguro ulit kanang murag mag-practice siguro computer ba? Ay, basin tuluan ta ni sir og duta. Pagkaway alam yun, tataka ka dyan mo giyawit ba? Tara na! Sir, ay sa sir. Si ulit si Ron, nung mga pagkuting. Usa man alid. Mura magkadulog og tiro kay na may kato. Pero, hindi mo nalaban, boy. Pastila! Puro kiat, dadag, banig kaway laba. Tara na! Sana, ipusa na na. Busa ng banig ni mo. Dalawa na, sir. Ano ba naman ani mo daw? Tanawa si Ron. Ano na to dito? Gamito na to. Sa praktikum na to. Alay! Ikaw ano yun yung pastila ni mo purma pa doon na. Nausa ba kong nauna? Magdula ang tatag basketball ron. Ang problema akong motor, di na mo andar. Na. Taon man natin niron karon sa man ni. Imuhan ning patiwasan. Usay patiwasan, pataka naman ka. Kini akong motor, ipaayo na ako na sa inyo ha. Kung mapaandar ninyo, tagaan tamog daggong points. Na, wag may kabangaga. May kabalo na mga Ay, sir. sakto ha, wani. Wag ka na. Kabalo ni ka ni. Nabalo ko si automatic boy. Ay samok di ko usay hawd ko ani. Mataka naman kagiyawit. Usay automatic. Automatic gon. Auto. Siya matibtib. Tibtibong ko na yung ngipon ron. Ayuhan nyo na. Sige sir, mag-helper namin Jikoy. May na bahala, helper ani. Dikoy, sila mong duha helper ha. Ikaw makahawd ani. Sir, dapat magbalik na ko ani. Ayun ani, andar Kanino sir, tema sir. Unsa man? Request with tools may bara o kining baso. Gusto ka barahon si ka? Ano nga tools niya? Ay, kita mo na yun, Andri on. Ano kita makabarahan sa mga magkanal ka? O dapat mapandalan ninyo na. O kami ba sir? Okay, sige, biya sa tabi biya. Sama ni sir. Kunting kamay sa papadlong, sama na. Kilabot anak ko madaot na Tanggal ang ulo. Magaling bigyan to ni tabangan mi. Money Star Scrum. Ito mga, ni. Kana tanggalan na. Kana tanggalan niya. Kana dia tabangan ka dia tabangan. Agala ng bangko. Agala. Tara matanggalan na. Agoy di ara ko yo. Duda na ko ani koy, nabali ang starter ani. Baw ganing kadina dams no, mao nang tanggalan na tug ligid. Ay sa kay murag duda po ko anong atuasa nag imarinit ng karburador. Ka magakoy unsa pag marinate nga wa kay tuyo, wa kay limon, way suka. Ay sa koy, ganiro ko kamantay sa Andre koy ba? Dakuwag kog mo ni moy. Takar bang ka? Okay. Bugas manggod na, pimple ba? Mura bitaw kog mo koy ni hilo. Sabat ya ulit. Sabat dam. Wa manggay ko nang hinaway yung duwa gani nga. Gipang muta mangani mo. Wala manggod. Kagumuta gud. Kung ngay kog mo. Sige na balik. Pagdali namong duwa diya, maptan kitang share karon. Dito ta tagad dagkong points. Okay, koy, pinakalas to itaod. Kapuya. Ay, butang na dire. Plaster na kasi para kasi. Ops, tapay ko lang. Tang tubig mandar na siguro niya. Anda na naman, hindi ka alam man ta. Kaya pong zero. Asa naman ang share? Ano yung trabaho na? Sir, wala pa na kayo mong bangko, sir. Sama ni. Finished product, sir. Kanindot, sir, una ka sandig-sandiganan di oh. Sir, no? Automatic gani, sir. Pati ba ani? Nya ka sa mo andan na ni. Wanda na, sir. Ito na. Likore. Kaya na, sir. Ito lang, sir, para makuhan ba, matanggal ang interstand. Adjust pag yun daw kan bangko. Tabangin. Adjust pag yun sir. Sige. Adjust sir.
Kailan kitang tanggal na ba rin mo na tanan? Ano? Sir? Nangan, mana? Kailan akong moto? Ay, sir, ano sabi, sir? Sir. Ano sabi, sir? Mabak ko nawala. Mao mo na yung mekaniko, sir. Mandag na, mandag. Sir, assistant kami, sir, ah. Trabaho, trabaho.